journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, asawa, gipugutan sa bana sa Lake Cebu, South Cotabato tungod sa selos. Libuan ka mga trabahante sa kontraktor sa Davao City Bulk Water gipapirma og quit claim. O negosyante sa Basilan Province gitulis sa armadong nakamotorsiklo. Sa detalye sa atong mga balita, nagkagubot ang mga trabahante sa JV Angeles Construction Company human sila gipapirma og usa ka papel nga matud pa mag-imbentaryo ang kumpanya o gikinahanglan nga ila kining pirmahan sa giingong clearance. Apan sa dihang gisubay sa Newsline ang papel, dili kini clearance apan usa ka quit claim. Ani ang report. Wala nakasabot ang mga gipangtanggal nga trabahador sa JV Angeles Construction Corporation nga ang ilang gipirmahan usa ka quit claim o dili clearance. Nagpakitabang ang mga apektadong trabahante ug akong gibasa ang ilang papel nga gipirmahan nga giingon sa management nga clearance. Niadtong Sabado, sulagma nga among nakita ang mga empleyado daplin sa kalsada duol sa buhatan sa JV Construction Company sa Barangay Gumalang, Kalinan District ning Dakbayan sa Davao. Ug among naabtan ang mga empleyado nga naglinya nga daw wala kasabot sa ilang gibati samtang gibitbit ang usa ka papel. Sa diyang akong gipangutana nganong nagtapok sila, mao kini ang ilang tubag. Among gusto namo nga among 13 man og incentive mahatag na dayon, dili dugayon. Ma'am, ako ipabasa sa imo, ma'am, kaya ako kasabutan na, ma'am. Mura akong gipangayo, ma'am. Mo lagi na magpa-clearance lagi daw may para madawat ang 13 months of separation pay. Ang inyong kauban nakahatag Nakahatag na kami pa wala. Dugay na kayo, tapos nakadawat na sila. Wala pod. Quit claim man eh. Akong gihubad sa Binisaya ang iningles nga papel nga ilang gipirmahan ug ila na untang isumiter sa kumpanya. Gipasabot ba mo sa inyong gipirmahan? Scam style din la. Richuhatag ra kay. Kadali, nakasabot mo sa inyong gipirmahan? Wala. Quit claim o dili clearance ang gipapirmahan sa management sa mga empleyado. Aron mapaniguro namo nga quit claim o dili clearance, akong gipangutana ang ikaunom nga bar top notcher niadtong 1999 bar examinations nga si Attorney Randy Peter Siniza. Ug mao kani ang iyang tubag. Based on the statement on the lower left portion, it appears na it's a quit claim. Kung quit claim siya, dapat naka-indicate ang amount. Tapos, at the time sa receipt sa amount, muna dito ang dapat nga full payment sa employee. That's the time nila permahan. Simultaneous pag-turnover sa kwarta sa empleyado. Made known sila ang kwarta kung pila because based on that, kung clearance siya, huwag mong pwede naka-indicate nga amount, na portion niya per the amount. Alang sa mga trabahador sa JV Angeles Construction Corporation, ayaw kamo og pirma sa maong papeles. Kay matod ni Attorney Randy Siniza, Well, kung ako, go to management, tell them na dapat tanggalo ng statement. Dapat kung clearance siya. Tapos kung quit claim, dapat naka-indicate ang amount. Tapos simultaneous sa pag-atag sa amount kung mag-agree ang employee mo, choose sa iya. That's the time niya permahan at kaliwaan. Pag-atag sa kwarta, atag sa quit claim. ang JV Angeles Construction Corporation mao ang kontraktor sa 12 billion pesos nga Davao City Bulk Water Supply Project nga gisugdan niadtong tuig 2018. Apan hangtod karong mga orasa wala pa kini mahuman. Samtang nagsige na usab og pamakak ang Davao City Water District nga kuno problema sa pressure ang hinungdan nganong daghang lugar sa dakbayan sa Davao ang walay tubig.
Nasayran sa Newsline nga dugay nang nagproblema ang kontraktor nga mawhinungdan nga nadilatar ang proyekto ug dako na kining nakuha sa Aqua Infrastruktura ug daghan pa kinig wala na bayran nga mga subcontractor. Sa dihang akong nakita ang usa ka empleyado nga ana sa Human Resource Department sa JV Angeles Construction Corporation. Iyang giingon kanako nga clearance lang ang gipirmahan sa mga trabahador kay kuno ang uban kanila dunay na isyuhan og mga gamit sama sa pala, piko ug uban pa. Apan sa diyang akong gipasabot kaniya nga base sa akong nakuha nga papel, dili clearance apan usa ka quit claim. Mao kini ang iyang diretsong tubag. The way we will read it, the way we look at it, it's not a clearance. It's a quit claim for them. Is it right? Yes ma'am, quit claim. Para makuha nila yung ano. Wala kami sa posisyon nga mukundina sa management sa JV Angeles Construction. Apan kung atong subayon ang balaod, dunay mga pipila ka butang nga ngayong ipasabot ang management sa mga trabahador, matod sa mga empleyado. Nailon na 14,000, nawa mo ko nag-loan. Kada sweldo, ginakaltas ako 250. Base sa mga nahibawan sa mga laborer, mag-inventory lang kuno ang kumpanya sugod ni atong Hulyo 26 ang katapusang adlaw sa ilang pagpanarbaho. Giingnan sila nga muundang og trabaho tungod kay mag-inventaryo og kalit na lang mi-anunsyo kini nga iproseso ang ilang clearance nga kung imong tan-awon quit claim. Sa among pagsubay, gi-take over na sa Apo Aqua Infrastruktura ang 12 billion nga Davao City Bulk Water Project kay nadeletar na kini pag-ayo hinungdan nga may pasaka na kini og kaso sa korte. Og base sa desisyon, gihatag na sa management sa Apo Aqua Infrastruktura ang pagdumala sa proyekto. Ugma, atangi ang mga panghitabo nga mipotos sa Davao City Bulk Water Supply Project. Ang proyekto nga mutubag sa problema sa kakulangon sa tubig sa dakbayan sa Davao nga hangtod karon padayong gitago sa publiko sa Davao City Water District. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Sagad makabuhi og dugo og mahimong inspirasyon sa usa ka tawo. Apan kung mag-uros-uros na ang gugma og masagulan og pagduda, posibleng mahimo kining mitsa sa usa ka trahedya. Sa Lake Cebu, South Cotabato, usa ka asawa ang gipugutan sa ulo tungod sa selos sa usa ka bana. Ani ang report ni Marvin Revilla. Selos. Kini ang hinungdan nganong giputlan sa usa ka bana ang ulo sa iyang kaugalingong asawa dito sa Barangay Clovis Lake, Cebu South, Cotabato niadtong Huwebes, Agosto 25, 2022. Gila ni Lake Cebu South, Cotabato Chief of Police, Police Colonel, ang biktima nga si Marina Kuyang samtang ang sospek mao ang iyang bana nga si Jolie Kuyang. Sa blatter sa Lake Cebu Police Station, pasado alas 12 sa adto niadtong Huwebes, gidala sa bana nga si Jolie ang iyang asawa nga si Marina sa usa ka bakanting lote sa Barangay Clovis Lake, Cebu South, Cotabato. Sayang pag-atubang sa mga kabanay sa biktima sa kapulisan, gisaysay nila nga selos ang hinungdan sa krimen. Matod pa ni Colonel Bagaygay nga lagaraw ang gigamit ni Mister sa pagpunggot sa ulo sa iyang asawa. Apan, voluntaryong misurrender ang suspect ngadto sa mga otoridad. Apan hangtod karong mga panahona, naglibog pa kini nga dili makaistorya og nagsigi og sulti nga nahadlok pa siya kay adunay makakita kaniya. Nagpursige na karon ang pamilya sa biktima sa pagpasaka og parricide case. Batok sa suspect nga anaa sa kustodya sa Lake Cebu PNP. Si Marina ug Jolie adunay upat ka anak ug parehong adunay mga anak sa una nilang mga karelasyon. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Gitulis ang usa ka negosyante sa Lamitan City, Basilan Province diin natangag ang dakong kantidad sa kwarta. Gireport dayon sa negosyante ngadto sa kapulisan ang nahitabo sa pamasin nga masubay ang mga tulisan nga nagsakay og motorsiklo. Samtang patay ang usa ka imam sa Isabela City sa Basilan human gipusil sa wala mailhing armadong nakamotorsiklo. Ang biktima gikan sa moske ug pauli na sa iyang balay dihang gipusil patay kini.
Anyang report ni Grace Alconaba. Biktima sa nahitabong hold up kagahapon ang usa ka 31 anyos nga negosyante sa dalan sa Maluong Kanal, Lamitan City, niining probinsya sa Basilan. Kagahapon Agosto 28, 2022. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, nakasakay ang wala nganling negosyante sa iyang motor ug nagsubay sa dalan sa barangay Maluong Kanal sa dihang gipara kini og mga lalaking nakamotor dungan sa pagtiun og armas ug dayong mideklara og hold up. Hinungdan nga nakuha sa mga suspect ang kwarta sa biktima nga nagkantidad og 165,000 pesos gikan sa biktima. Wala na hinganli sa PNP ang 31 anyos nga biktima nga usa ka residente sa barangay Camporna, Zone 3, Isabela City, nga sakop ra usab ding probinsya sa Basilan. Naghimo na og lalom nga investigasyon ug manhunt operation ang Lamitan City Police Office aron sa dali nga pag-ila ug pagsikop sa mga suspitsado. Samtang kagabi usa ka imam ang gipusil patay sa wala mailhing suspect didto sa barangay San Rafael, Isabela City. Dinhira gihapon ni ining probinsya sa Basilan. Giila sa PNP Isabela ang biktima nga si Arsad Jacaria. Sa inisyal nga investigasyon sa Isabela PNP, bandang alas 6 sa gabi gikan si Jacaria sa moske kay nangulo sa pag-ampo og pauli na unta sa ilang balay sa dihang kalit kining gipusil sa wala pa mailhing mga suspetsado nga nakasakay og motor. Gipalawman pa sa mga personahe sa Isabela Police Office ang investigasyon aron mailhan ug masikop ang mga sospek ug mahibaw-an kung unsa ang motibo niini sa pagpatay sa imam. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Nadakpan sa mga operatiba sa CIDG Misamis Occidental ang usa ka municipal councilor kay nakuhaan og loose firearms sa gihimong implementasyon sa search warrant. Nasignitan ang konsehal og 9mm pistol ug mga bala. Anyang report ni Neftali Batuleño. Nasikop sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG Misamis Occidental Provincial Field Unit ang usa ka municipal councilor tungod sa paghupot og armas nga dili lisensyado. Ang nasikop mao si Gomer Tak-an, hingkod ang pangidaron og municipal councilor sa Panaon, Misamis Occidental. Nasikop ang konsehal human nga gipatuman ang search warrant nga gipagawa sa sala ni Judge Roy Moralion, Executive Judge sa Regional Trial Court 10th Judicial Region, Branch 13, Oroqueta City, adunay pitsa Agosto 22, tuig 2022. Pinagi sa pagpanguna ni CIDG Provincial Chief Police Lieutenant Colonel Brian Panganiban, gipahigayon ang search sa panimalay sa maong konsehal ug nakuha ang usa ka dili lisensyadong caliber 9mm pistol ug usa ka magazine. Ang adunay 16 ka mga bala nini, usa ka sling bag holster ug usa ka magazine sa caliber 45. Tungod kay walay gipakita nga tukmang papeles ang konsehal, inungdan gisikop kini sa mga operatiba sa CIDG. Kasamtangan nga nakadetinar sa CIDG Misamis Occidental Provincial Field Unit Office alang sa dokumentasyon ug sa pagpasaka og tukmang kaso ang suspetsado. Nasayran nga ang armas ang gihuptan sa maong konsehal giprinda kini ngadto kaniya. Nasayran usab nga si Tak-an, retiradong sakop sa PNP niadtong 2014 ug karon usa ka municipal councilor sa nahisgotang lungsod. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At tangi! Fluvial procession sa Cagayan de Oro City nagmalampuson atol sa Higalaay Festival human kini naundang sulod sa duha ka tuig tungod sa pandemya. Og kapin 500 ka mga similya sa mangrove gipangtanom sa katunggan sa Uzami City.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Daghan ang misalmot atol sa fluvial procession sa Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City. Sa pagbalik niini, human ang duha ka tuig nga naundang tungod sa pandemya. Klase-klaseng sakyanan pandagat ang gigamit sa prosesyon sa Cagayan de Oro City River. Anyang report ni Eugene Hinutan. Muabot sa 34 ka mga baruto nga giadornohan sa imahe ni Senior San Agustin ang misalmot sa fluvial procession sa Cagayan de Oro River ato sa kapistahan sa syudad kun Higalaay Festival kagahapon Agosto 28. Ang mga baruto gikan sa nagkadayang grupo o opisina sa gobyerno, lakip na ang mga barangay o pribadong sektor. Gipangunahan sa mga personahe sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime, Safer River Life Saver Foundation Incorporated, City Disaster Risk Reduction and Management Department ug City Tourism and Cultural Affairs Office ang fluvial procession. Sakay sa mga baroto ang giant religious icons nga gilangkuban nila Senior San Agustin, Santa Monica, Berhen sa Kota ug Our Lady of Mount Carmel nga nasaksihan gyud sa mga deboto. Dunasay gipahigayon nga blessing sa sapa sa mga sakyanan ug mga operator niini ug alang sa mga biktima sa bagyong Sendong. Nanguna sa Higalaay Festival si Cagayan de Oro City Mayor Clarix Uy, kuyog ang konseho ug uban pang opisyal sa lokal nga gobyerno. Busa ang mga deboto ni Senior San Agustin, gikalipay ang pagbalik sa tradisyonal nga face-to-face nga pagpahigayon sa nisgutang prosesyon. Gilauman nga magpadayon na sa mga musunod nga tuig ang pagpahigayon og face-to-face nga Higalaay Festival activities ubos sa kasamtangang administrasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gihatagan og dakong taha sa OIC sa PNP sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARM ang kapulisan nga sulbaron ang rido partikular sa probinsya sa Basilan aron makabot na ang hingpit nga kalinaw. Ang tahas gianunsyo atol sa pagbisita ni Police Brigadier General John Goygoyon sa probinsya. Hilabi na nga naagihapoy ubang pamilya nga naay dumot sa laing pamilya. Ani ang report ni Grace Alcunaba.
Gihagit sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Acting PNP Regional Director ang kapulisan dinhi sa probinsya sa Basilan nga undangon na ang panagbangi og dumot sa mga pamilya nga nag-unay og away dinhi sa probinsya sa Basilan. Matud ni BARM PNP Acting Police Regional Director Brigadier General John Goygoyon, panahon na nga resolbahon sa PNP ang away sa mga pamilya nga sagad mo resulta sa rido. Sa iyang pagpamulong atol sa iyang pagbisita dinhi sa Basilan ni adtong Agosto 27, 2022, gihagit ni General Goygoyon ang iyang mga sakop sa PNP nga buhaton ang kutob sa ilang mahimo aron mahunong ang rido o panag-away sa pamilya dinhi sa probinsya sa Basilan. Bisan medyo malinaw na kuno ang probinsya sa Basilan, apan duna gihapoy mga pipila ka gubot tungod sa rido. Maong kinahanglan kuno nga pakusgon ang ilang mga paningkamot sa seguridad ni ining maong probinsya ug isiguro nga ang mga tawo nga nalambigit sa mga kriminal nga kalihukan manubagayod sa ilang mga buhat. Matud pa ni Brigadier General Goygoyon nga ang yawi mao ang pagpanubag sa mga tawo nga nalambigit sa bisan unsang krimen. Nagpasalamat usab siya sa mga local government unit, particular na sa barangay level sa ilang padayon nga suporta ug kooperasyon sa kapulisan. Dugang pa ni Brigadier General Goygoyon nga kinahanglan gayud nila ang suporta sa mga local LGUs tungod kay dili nila mahimo ang mag-inusara kung wala ang suporta sa lokal nga kagamhanan. Iya usab nga gipasabot ngadto sa PNP sa Basilan nga bisan unsa kagamay ang ilang kontribusyon sa pagpaningkamot sa kalinaw, dako na kini og tabang ngadto sa katawhan. Sa pagkakaroon si General Goygoyon miingon nga nangandam na ang PNP BAR alang sa plebisito sa Maguindanao sa sunod nga bulan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Giagi sa pagpananom og mangrove ang selebrasyon sa ika-13 nga National Electrification Awareness Month og 53rd National Electrification Administration Anniversary sa Uzami City. Kapin 500 ka mga similya sa mangrove ang natanom sa Katunggan sa Barangay Dimaluna. Anyang report ni Neptali Batuleño. Mokapin sa 500 ka mga mangrove ang natisok atol sa gipahigayon nga tree planting pinagi sa Misamis Occidental 2 Electric Cooperative Well C2 sa Barangay Dimaluna, Uzami City. Ang pagpananom og kahoy mo'y kabahin sa ika-13 nga National Electrification Awareness Month o ika-53 nga National Electrification Administration Anniversary niadtong Agosto 26. Gitanom ang maong mga mangrove sa mga empleyado sa Muel C2 uban sa koordinasyon sa City Environment Natural Resources Office Senro, Uzamis, nga gipanguluhan ni Forester 1 Mark Ayan Castaños. Ang nationwide tree planting and line clearing activity nagdala sa tima magkatuwang sa pag-unlad at pagkakaisa tungo sa bagong pag-asa. Ang line clearing activity gipahigayon gikan sa Barangay Tabid paingon sa Gala, Uzami City. Gipadayag ni Muel C2 OIC General Manager Roel Christian Agustiro nga ang nasangpit nga kalihukan dungan gisalmutan sa 122 ka electric cooperative sa nasod nga gipangunahan ni NIA Administrator Emmanuel Juanisa. Idugang ni Agustero nga mahinungdanon ang line clearing, hinungdan nga regular nila kining ginahimo sa matag adlaw nga Biyernes. Pahayag nining nga dako ikatabang ang line clearing nga mahanaw ang kalit nga pagkapalong sa kuryente, maminusan ang systems lost o malikay sa peligro ang mga tao nga makurintihan sa linya sa sugang dagitan. Kay kani nga activity dako kay ni siya og katabang sa tuwang linya. Number 1, pinaagi ani nga activity ma-eliminate na to ang mga frequent brownout sa tong area. Munay pinakauna niya nga mahatag nga kuan kaayuhan. Ikaduha, usa-usab kini nga activity nga maka-minimize sa tong system loss. So pinaagyan nga activity ma-minimize itong mga system loss. And ikatulo, pinaagyan sa ani nga activity maka-secure ta nga safety atong linya, especially sa itong mga member konsumante nga naduol sa mga kahoy nga hapit na mo dapat sa linya, ma-prevent nato sila nga makurintihan.
Gipunting usab ni Agustero ang pipila ka mga punto sa Republic Act 1136 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act na nagtinguha sa pagmintinar o pag-rehabilitate dili lamang sa transmission o sub-transmission lines kundi lakip na sa distribution lines aron malikayan ang pagkawala sa kuryente o aron masiguro ang kasaligan o padayon nga supply sa kuryente. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nag-indigay ang mga kababayinan sa probinsya sa North Cotabato aron makuha ang corona isip mutya ng Cotabato 2022. Gihimo ang koronasyon kagabi didto sa gymnasium sa lungsod sa Midsayap. Kinsa kaha ang nahatagan sa corona? Ani ang report ni Marvin Revilla. Gipahigayon ang paindagay sa gymnasium sa lungsod sa Midsayap. Ang mga kandidata nagrepresenta sa 17 ka mga munisipyo ug usa ka lungsod sa Cotabato Province. Nagpasundayag sa nagkadayang talento ug kanindot sa pagtubag ang mga kandidata atubangan sa naghugyaw nga mga katawhan nga misuporta sa ilang kandidata. Tungod sa kauhaw sa maong pasundayag tungod sa pandemya, napuno sa hugyaw ug palakpak sa pagsugod pa lang sa mga candidate nga nagpailaila sa ilang kaugalingon ug mainitong gidawat sa mga katawhan ng mga hurado. Sulod sa top 5 ang kandidatang nagikan sa lungsod sa Pikit, Magpet, Tulunan, Midsayap ug Libungan. Apan human sa pipila ka oras nga panagtigi sa kaanyag ug talent. Nang walang mutya ng Cotabato, and here she is, ladies and gentlemen, candidate number 8, your new Mutya ng Cotabato 2022! Midaog isip mutya ng Cotabato 2022 ang taga Midsayap Cotabato nga si Miss Erica Jane Calibara. Nagmalampuson si Calibara nga makuha ang corona karong tuiga tungod sa winning answer human. Gipangutana kini sa mga pangandoy niini alang sa paglambo sa probinsya, ilalom sa pagbalik sa provincial administration. Ang tubag ni mutya ng Cotabato 2022. As our new governor-elected, Governor Emmelu Lalat-Dalino Mendoza, I believe that she embodies a figure of a strong and empowered woman. And I believe that she will give her best to give the service to the Cotabateños, the service they deserve. And we as Cotabateños, we have to help her in any possible ways. We have to keep moving, keep growing, because I believe that we, Cotabateños, are unstoppable. That will be all. Thank you. Si Calibara nakakuha og minor award nga Best in Play Suit. Samtang first runner-up usab si Miss Nikki Lucidayon nga pambato sa taga Magpet Cotabato nga Miss Photogenic ug Best in Interview usab. Second runner-up si Miss Aya Lo Apostol nga taga Libungan nga nakakausab og Best in Evening Gown. Best in Production Number ang namahimong third runner-up nga si Stephen Taberos nga taga Tulunan o fourth runner-up si Miss Congeniality si Regine Dimaano nga gikan sa lungsod sa Pikit. Samtang Best in Talent sa candidate number 3 nga si Kathleen Abler nga taga Kidapawan City. Ang mutya ng Cotabato usa lamang sa highlights sa pagsaulog karon sa ika-108 nga foundation anniversary o Kalibungan Festival sa probinsya sa Cotabato nga ipangunahan ni Governor Emmelu Lalat-Dalino Mendoza. Matod ni Gobernadora, usa ka beautiful comeback ang pageant human sa duha ka tuig kining wala namugna tungod sa pandemya. Nagpasalamat usab kini sa mga Cotabateños silabi na ang mga kandidatang misalmot sa maong event. I cannot help but be awed in realizing how blessed Cotabato to be surrounded with beautiful people. I feel beautiful, I am humbled, I am grateful. Tonight's event is one of the most awaited Kalibungan 2022 activities. And it will be remembered by us as our collective triumph in surmounting the challenges we face in the last 2 years. Being able to witness and enjoy activities such as this and other events we had since our opening day is a manifestation that we are gaining grounds to experience again the kind of life that was altered because of pandemic. Na mahimong malinawon ang koronasyon og tibuok kasaulugan sa foundation anniversary sa Cotabato Province tungod sa nagkaiusa ang mga katawhan. Ug atol sa selebrasyon, gipakita sa taga North Cotabato nga ilang gimahal ang probinsya ug labaw sa tanan, adunay panaghiusa ang mga katawhan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.
Newsliners at tangi tungod sa inyong gipakitang suporta ug pagmahal kanamo. Sugod karong Setyembre 1, 2022, aduna kami gasa kaninyo ug sa inyong pamilya nga dunay selebrasyon. Aron masiguro nga maapil kamo sa aktibidad, palihog i-like ug i-follow ang page sa Newsline Philippines. Sugod karong Setyembre 1 na ha, at tangi! Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!